Kuisata! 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 Agay, naman sa man to siya, ay mamunog man. Gikan na ba to siya simbahan? Nabunog na noon ko. Sakit kayo, ulol kayo. Okay, pagkamis mangga. Napa. Slice pa ko. Lumis mangga. Magdagang bunga. Mangga. Lumis mangga, oy. Hoy! Magkakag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 k
may sa balay. Kay, marok kay sa tanan ka, kay ka nang magliras-liras na maglirab-lirab na nagkasa ka mula ka. Muagi kay, magi kay sa muta, kadugan na kaya. Relax lang. Nagbibit para ba kag Bible? Makasala ka. Unsa ka rin sa akong Bible, unsa akong magsiba? Nga nang yung may ilang taon ang ginawa sa akong magsiba, unsa akong Bible? Nga yung utang di kagin nga. Natural man rin ko sa imong utang, kadugan na kayo. Bagga ka na. Na makasala ka, kaya di ka kasimbahan. Bagga jud kay kagnaw nga. Bagga kay kagnaw nga, bagga kay kagnaw. Ikaw pala utang. Ay, nagdipasik ka! Pala utang ko. Nagdipasik ka! Ay, magsulat ka! Ay, patay. Na! Dili pwede! Dili pwede! Na, nakasala ka! Ay! Lala. Gilayog lagi lagi, gilayog. Pare, gila yung gikan ko may nasimbahan niya. Nagkaroon lagi dito. Gikan mo si Madam, si Madam. Ako, nagdala, pag-alik ko ano? Ba naman damay ta anak ko si Madam. Watyon na ka! Watyon na ka kayo no! Di na gawin sa mga utang! Ganit kay ka! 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 Iumod na ka! Iumod ka! Mabayan na ka! Iumod na ka! Mabayan na ka! Muna yung awan niyo mo! Muna yung awan niyo mo! Akong Bible! Akong Bible! Akong Bible! Muna yung awan niyo mo! Muna yung awan niyo mo! Muna yung awan niyo mo! Agay, naman sa man to siya, ay, mamunog man. Gikan na ba to siya simbahan? Nabunog na noon ko. Sakit kayo, ulol kayo.